Mga kabisaya, kumusta ug mayong adlaw kaninyong tanan? Kini ang inyong higala kabisaya Nonoy B. Ang mopambit usab kaninyo sa maynong danong butang, ang pulong sa Dios. Karon atong kutloon ang Proverbs kapitulo 12, bersikulo 21 nga nagkanayon. Walay dautan nga mahitabo ngadto sa mga matarong, apan ang dautan pagapunon o kadaot. Ang matarong nga tao wala mailalom sa mga aksyon sa yawa. Kinahanglan makuha sa yawa ang pagtugot sa Ginoo aron magsakit sa usa ka Kristohanon. Dili kita makabtangan sa yawa, iya kita sa Ginoo. Ang tanan nga nahitabo sa usa ka Kristohanon adunay katuyuan. Usahay gitugutan sa Ginoo ang usa ka kagul-anan nga masinatian nato. Apan ang yawa dili makadala sa kasamo kanato nga walay pagtugot gikan sa Ginoo kung kita mga Kristohanon. Si Job usa ka maayong example alang niini. Salamat og maayong adlaw.